DXDC Radyoman Report. Dili na magkumpiyansa sa pakigdate o mga lalaki ang mga sakop sa SIR Gay Society. Kinihuman ang taho nga usa ka sakop sa LGBT community ang brutal nga gipatay sa duha ka mga lalaki nga nahitabo sa lungsod sa Kapalong, Davao del Norte sa miaging semana. Apatag lawas sa biktima nga giilang si Jandel Parami, ginunggab sa naong og tangkugo, giiknan pa ang liog og dayong gitali sa payag. Matod sa usa ka miyembro sa Gay Society nga si Buboy Lopez, kinahanglan gayud nga ilailahon og maayo ang mahibalag nga lalaki una makigdate ang mga miyembro sa LGBT community aron dili sila masusama kang Parami. Nasubuhinon kini sa ginangatan sa usa nila kakauban sa LGBT community diin nanginhaot kini nga madugta sa prisuhan ang mga suspect kinsa nadakpan na karon sa mga otoridad sa Kapalong Municipal Police Station, Davao del Norte. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Joel Viray. Tatak, RMN! Tatak, RMN!